Kumusta o may buntag mga igsoon? Amen. So, yung nabuntag ko, no? Ang atong nga dahil ko, no? Atong pasalamatan atong Ginoong Diyos. Tungod kay padayon Diyos siya nga nag-hatag ka na ito o higayon. Kita magpadayon sa atong mga panagtigong. Amen ba? Amen. Salamat nga naagita sa maayong panahon. Ay bisan pagani nga magkagubot na ang tibok kalibutan apan kita din ana agihapon kita sa nakabatong paghapon kita o kalinaw sa tuyo sa Dios nga samtang ana apatan niining kalibutan na mangalagad pa kita samtang may higayon pa. Amen ba? Amen. Kaya pag-abot sa panahon nga dili na itugot ang pagsimba, dili na itugot nga mawali ang ngayong balita, muna na ang panahon nga humana ang grasya. Amen ba? Humana ang grasya na, wala na yung panahon bisan pag mangita kapag mga simbahan sa panahon nga maabot na ang adlaw ng Diyos magpadayag na sa iyang mga paghukom, sumisod na ang panahon alang sa pagsunod. No? Sa timong panahon karon ang kahimtang karon sa nasod ng Israel, sa Iran, di ba? Kaya grabe na ang mga gigamit na nila ang mga bala nga grabe na yun. No? Kaya kausa lang, makita ninyo sa kalugar, sa kasigad, sa lang kabala, mahugno. Gani ang pero ang gipokus sa Israel o sa USA, ilang gitarget ang mga infrastruktura sa Iran katong gihimuan yun nila og mga missile, no? Mga nuclear bomb nila. Natua sila naghimog factory ana sa ilalom sa yuta. I-underground nila. Pero grabe ang surveillance, no, sa Israel. Sa US na sila yung mga satellite system nga makita yun dito bisan sa ilalong na sa yuta, makita nila kung unsa ang gibuhat sa mga taga-Iran, no, sa paghimo o mga produkto sa mga yun, sa may purpose anak, di ba? Pagpamungkag o mga nasod, pagpamungkag o mga syudad, mo na giuna yun nila pag tira sa mga taga-Israel. Pero ini nagtuo ko ang kining tanan kabubuton sa Dios, no? Aron so adlaw nga iyahan ang ipadayag ang iyang gahom, pasundayag na niya makita nga wala gyud gahom ang tao. Amen ba? Usa sa panahon sa atong pagsimba, atong paningkamutan nga masabtan nato og unsa gyud ang katuyuan sa Dios, no? Kinahanglan nga maghatag kita gayon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo aron kung ato ning masabtan magkapasulti pagtuo, musalig kita sa Panginoong Diyos, magpabilin kita ng manitunuganon kung kay ang tuyo niya nga magkabatong kita o kagawasan. Amen ba? Magkabatong kita o kagawasan nga mag-ihang plano tinguha alang sa matag usa kanato, no? Usa ihangyo ang sa kanato nga paminaw mensahe. Anyway, ang pulong sa Dios nga akong i-share karon, ako nang itaytulan og pagtuo nga makapahimuot sa Dios, nga maghisgot ta karon ay tungod sa pagtuo. Kung unsa ka nga pagtuo nga anaa sa imo karon nga igsoon, no? Ang pagtuo ngayon dire sa Hebreo kapitulo 11, yung dire atong basahon 11 gikan sa 1. Yung dire ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. No, mo dinay kahulugan sa pagtuo. Ang imong tuhuan katong butang nga wala pa makita, di ba? No? Verse 2 yung dire. Pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimutan sa Dios. No? Tandaan nato tungod sa pagtuo. So pinaagi sa pagtuo
nasabtan nato nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios ug ang makita gihimo gikan sa mga butang nga dili makita. So mo na sa sinugdanan kaingon pa ang kalibutan hawang man way sulod ngit-ngit, di ba? Pero usa lang kapag pamulong sa Dios nahimo ang tanan, di ba? Nahitabo, nahatagan og kahayag. Kung matungtun-an ang Genesis chapter 1, ingon na gid ang nahitabo. Verse 4 ingon dinhi. Tungod sa pagtuo naghalad si Abel ngadto sa Dios ug mas maayong halad kaysa kang Cain. Oh, tungod sa iyang pagtuo gikahimut-an siya sa Dios ingon nga tawo nga tarong kay ginawat man sa Dios ang iyang halad. Patay na siya Abel apan pinaagi sa iyang pagtuo nagsulti gihapon siya. Kung nasangyaw gihapon kini nga mensahe. Bisan patay na siya, di ba? Tungod lang na sa pagtuo ng iyang gihuptan ni Abel. No? Verse 5, tungod sa pagtuo wala mamatay si Enoch. No? Si Enoch na maoy ginikanan ni Metusela. Si Enoch nag-edad og 365. No? O si Enoch 500 ka tuig man siguro. Pero ingon nila nga tungod sa pagtuo wala mamatay si Enoch. Kini nga tawo ikuha sa Dios kay wala naman siya ikita. Wala pud siya namatay. No, wala gingon sa Biblia nga namatay siya. Pero gikuha siya sa Dios ingon pa sa Biblia. No? O tungod sa pagtuo wala mamatay si Enoch, gidala siya ngadto sa kahitasan. Wala na siya hikap lagi kay gikuha man siya sa Dios. No? Nag-ingon ang kasulatan nga sa wala pakuha si Enoch nakapahimot siya sa Dios. No? Verse 6, walay makapahimot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang mga nangita kaniya. Ug ampo ta. Langit mo nubala ang Dios kabalik kami sa pagtuol kanina. Ang kang gihalaran ug magpasalamat. Ug kay padayon mong gihatag ang maayong panahon ug maayong higayon aron kami Lord magakatigom ani nga dapit alang sa pagsimba diha kanimo. Ablihi ang among espirituhanong panghuna-una ug ang among mga kasing-kasing Ginoo. Ug hangyoon ko nga ang balaang Espiritu Santo magayud ang magpataliwala kanamo, may magtudlo o magpahinumdum sa tanan nga imong gisulti anhi sa imong katawhan. Gamita akong may kasangkapan sa paglitok sa imong kamatuoran, hatagi akong kaalam sa pagtudlo Ginoo aron masabtan sa matag usa kanamo nga ang pagtuo mao gayud ang makapagpahimuot diha kanimo. Naglaom ako ay ikaw ang among kauban panahon sa among pagsimba, tingitanan akong gilauman ug among ipangayo sa ngalan sa among Ginoong Jesucristo nga among maluluwas. Amen. So, sumala sa itong nabasa, ang atong pagtulunan dito, dito itulan ako ginig pagtuo nga mo'y makapahimot sa Diyos. No? Amen ba? So, ingon ba, mga igsuon, daghan kayong tao karon nga nagaingon nga mutuo sila. No? Aduna sila, mutuo sila sa Diyos, apan, kung makita na mo sa ilang kinabuhi, no, dili gyud nimo makaplagan ang pagtuo nga iyang ginaingon na dunay pagtuo. Dagan mo ingon lagi nga kuno na ko'y pagtuo. Pero dili nimo makita sa ilang kinabuhi bisan gani sa mga sinultihan. Di ba? Dunay mga tao nga di gyud nimo makita sa ilang nililihukan sa ilang mga sinultihan. No? Labi na ni mga kalibutanon. Gamay sikyat, mamalikas, di ba? So dili gyud na nimo makita ang giingon nila nga doon na sila pagtuo sa atong buhing Diyos. Kay matod pa sa atong Ginoong Jesucristo, dili ang tanan nga nag-ingon kanako o Ginoo makaadto sa gingharian sa langit. Kundi di kadto lamang ang nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga ato sa langit. Mao lamang ang makaadto sa gingharian sa Dios. No? So sa Hebreo 11, ipakita sa Biblia nga ang tao nga misalig sa Dios bisan og wala pa nila makita ang katumanan sa saad, ang ilang pagtuo nagdala kanila sa pagsunod
o pag-alagad sa Dios. No? Atong susihon kinsay mga example ani nga mga giningon nga may pagtuo atong susihon, no, kung kinsa sila nga bisan sa ilang kinabuhi nahimo silang sumbanan, no, ingon dia na nagdala kanila sa pagsunod o pag-alagad sa Diyos. Unang punto, ang pagtuo mao ang pundasyon sa relasyon sa Diyos. No? Ano ang pundasyon? Saan ang pundasyon? Kanang haligi na maghatag og kalikon. Amen ba? Amen. Pareha na, pundasyon man na. Eh kung wala pa na siya, namugdo na po ning haligi. Yung simbahan, kung wala nang haligi, hugong diya sa taliwala. Mao na ang atong pagtuo, mao na silbing pundasyon sa atong relasyon sa atong Ginoong Diyos. Amen ba? Amen. No? Eh kung walay pagtuo, di man kita makapahimo sa atong Diyos. O iyon pa sa Hebreo 11 versikulo 1 atong basahon. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong ginauman nga dili makita. No? Mao na ang pundasyon. Kaya bisan wala na to makita, pero nagtuo ta nga moabot gyud na, di ba? O, dili na to makita ang kaluwasan. Pero nagtuo ta nga luwason ta sa Dios. Amen ba? Amen. No? Pero kung sa gikinahanglan, pagtuo. No? Pagtuo gyud ang requirement. Ano lang nga makabaton kita, maangkon gid nato ang atong gilauman nga mga butang nga wala pa nato makita. Ingon pala, ang pagtuo mao ang pagsalig sa mga butang nga atong gilauman bisan wala pa nato makita. So usa ka pananglitan ang pagtuo ni Abel, no? Si Abel naghalad og halad nga makapahimot sa Dios. Ngano man, unsa day ang gibuhat ni Abel? Si Cain naghalad man pod, di ba? Tungod kay ang kabubuton sa Dios sa iyang mga katawhan, kinahanglan na ang mga tao maghalad. Di ba? Pero sukwahi ang gihalad ni Cain sa gihalad ni Abel. Si Abel naghalad o pinakanindot kaayo nga hayop, di ba? Pinatambok dito sa iyang tangkalan, di ba? Kanang yung tanawon gid mo walay sakit, walay kuto, walay mga kato diha. No? Nagkahalad siya og karnero nga himsog kaayo lawas. Gani mulukso-lukso. No? Sa ato pa, kani akong baligya kay nindot ni. Siguro kani mga ihid mao ni akong ihalad. Dili din na maugsoon. Kay kung ato makita ang gibuhat ni Cain, naghalad sab si Cain, pero wala niya pili kaya ang iyang panginabuhi mao man ang pagpananom og mga prutas. Unya gipamutang niya ang iyang mga halad dito sa basket. Na butang lang siya, nagbutang. Wala niya pili mga tambok, mga dagko, mga bunga. Wala niya pili kung unsa. Gani ang uban gipangulo na siguro. Mao nga wala dawata sa Dios ang iyang halad. No? Mo nga miabot sa panahon nga nagsilo siya ng Abel. Kaya nga no, si Abel naghalad ug gihatagan niya og kapililon ang paghalad. No? Usa ka liso na sa tuong igsoon. Kaya ang paghalad ay kinahanglan hatagan nato og dako kayong bili. Busa pag-abot sa panalangin, umabot sa to aron panalangin ang Panginoong Dios. Halimbawa nagtrabaho ka. Pag-abot sa sildo, unahon nimo una ang imong ikanapulong nga gahinon nimo. Di ba? Mga plura, example, daghan siya buhi ng mga baboy. Pag-abot sa panahon, kung imo nang ibaligya ang baboy, kuhaon nimo daan ang imong ikanapulo, ihalad nimo. Amen ba? Nadto sa atong Ginoong Dios. No? Ngano man, dili kay unahon daan palit ko daan kinahanglanon ako. Aya dayon ko maghalad. Dili na igsoon. Sama ka sa imong paghalad diha kang Cain. Nga wala dawata sa Panginoong Dios. Tungod kay wala nimo hatagi kabililhon ang paghalad. Amen ba? Sabtan ba nato? Ang paghalad ay kinahanglan unahon daan paggahin. No? Sa una mo na yung ginabuhat.
Magsweldo lang, palit yung kudaan o mga gwapo nga gamit para sa balay. Pero pag abot sa tinghalan mo na, Lord, mo na lang nibili ni mo, Lord. Oh, sinsilyo na lang ang imong ihalad. Kung dili na wala na naibili nga paghalad. Amen ba? Oh, yun din nga mga igsoon nga, ang paghalad ni Abel, kabisan patay na si Abel, nagsangyaw paghihapon siya sa kamatuoran. No? So, si Abel, naghalad og halad nga makapahimot sa atong Ginoong Dios. So, ang tinuod nga relasyon sa Dios nagsugod sa pagtuo. Muna ang tinuod nga relasyon sa atong Ginoong Dios. Ikaduhang punto, ang Dios mahimuot lamang kung adunay pagtuo. No? Kung iyan ka nga na kay pagtuo pero wala ka na sa buhat, ingon diya patay ang imong pagtuo. Amen ba? No? Kaya ang Diyos mahimot lang kung adunay ka pagtuo. Basahon na to ang versikulo 6. Ingon diri sa versikulo 6, walay makapahimot sa Diyos kung dili pinagi sa pagtuo. Kaya ang muduol sa Diyos kinahanglan gayud mutuo nga adunay Diyos gantihan niya ang nangita kaniya. Amen ba? Nabay ganti? Gantihan ang mga nangita kaniya. No? Bisan di nato makita ang Diyos, pero kung mangita ka sa iyang presensya, atong pangitaon, atong panganduyon ang iyang presensya, muganti gyud ang Diyos kanato. Amen ba mga igsoon? Amen. So, mo na igsoon nga ang tinuod gyud nga relasyon sa Dios is mao gyud ang pagtuo, no? Kay kung walay pagtuo, dili gyud kita makapahimot sa atong Ginoong Dios. So, pananglitan, for example, ang ginabuhi ni Noah, di ba? Nagtukod og arka si Noah bisan wala pa siya makita og baha. Di ba? Walay baha sukad nga nahitabo, sukad gimugna ning kalibutan na sama sa baha nga nahitabo nila ni Noah. 120 ka tuig niyang gitukod. 120 ka tuig nga walay ulan. Sa gisaway sa mga tao. Nabuang naman ning tawana. Sige ra man gihapon pag sulti nga dunay baha nga moabot. Sige ra pangdani og mga tao, tabangi ko ninyo nga magtukod tag arka, no? Magkuha tag kahoy dito sa kabukiran. Itukod nato og imong arka nga may gisulti sa Dios kanako. Kay aron kitang tanan mga luwas. Pero wala gyud buto ang mga tao. Di ba? Pila ka tuig? 120 ka tuig. Pila ka tuig niyang paabot. Sige na siya ampo, matag adlaw nagsangyaw siya sa pulong sa Ginoo nga moabot lagi ang paghukom mga igsoon. Moabot lagi ang adlaw nga mobaha. Unya tungod kay sa dakong hulaw. Kinsa bagoy makatuo no? Kita ka do nakatay mutuo ka tana. Nga ubot mong baha, aning bukid man eh. Di ba? Di ba sa panahon sa pag-abot sa adlaw sa gihimong paghukom sa Diyos pinagi sa tubig, yablihan niya ang manggaan sa yuta, matod pa tanan nga mga maisuok-suok di buhagay ang daghang tubig, no? So nasayran nga ang pinakataas nga bukid sa tibuok Israel o sa tibuok kalibutan, di ba? Tibuok kalibutan ang Mount Ararat ang pinakataas. Amen ba? No? Dito sa Mount Ararat, sa kinaibabuan sa tubig, sa laod na, naglutaw-lutaw ang arka. Hangtod sa paglabay sa 40 kadlaw, nasangit ang arka sa bukid sa Mount Ararat. Di ba? Dito. Kunya, paglili niya, nakita niya nga murag dako pang tubig. Una niya gipagawas ang uwak, wala na niya balik. Asang uwak ni panulong, nanuktok sa mga matas, mga patay.
Di ba? Nangaon og mga patay ang mga uwak. Sa diyang sa sunod na pod nilabay na pod ang pila ka adlaw. Nigawas na pod si Noah, nilili na pod siya sa bintana, kung gibuhat niya nga bintana, iya na pod gibuya na sa salapati. Pagbalik sa salapati, nagdala siya og lunaw nga sagtot. Nagpasabot nga nilurang na ang baha. Amen ba? Nilurang na ang baha. Pinasulod sa 40 ka adlaw nga doon na pa'y tubig, hantod nga niundang ang baha. Nanggawa sila, pipila lang ka tao ang naluwas. 8 lang ka tao ang naluwas ng igsoon. So nagtuo ko nga kitang tanan kung doon natin pagtuo, dili lang 8 ang atong maluwas. Amen ba? Amen. Sa karong panahon na, maningkamot ang aduna po tayo maluwas. Madani pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Magdala tayong mga bisita. Aron dili lang 8 ang maluwas. Kaya sa panahon nila ni Noe, bisan sa kadagan sa mga tao, wala mo to, dagan usab ang nangalumos. No? Ihukman pinaagi sa tubig. 8 ka tao, gikan kang Noah, sa iyang asawa, sa iyang Anak. 3 ka mga anak, Binalay. o ang mga asawa sa ilang anak. So 8 tanang katao. So sa Kung ang mga mananap na walay kwenta, ang mga mananap, na walay labot sa gani kawasan. sa kadagan sa manap, duha-duha lang gani ang ipasulod, di ba? Tagduha ra gipasulod. Duha ka sa lapati, duha ra ka uwak. Bunhok. Dala Oh, yung apil bunhok, apil mga lamigas, tanan. apel bitin. Yun sa Manila pagkabago. Halas. Ha? Bayi og laki. Ang lumigas. Daan naman ang gimugna sa Genesis nga. Gingon dito nga ikaw mo dumala. Di ba? Sa mga mananap. Ikaya na gikuman nga. Ninuwa ang nga ikaw. Ang gahom sa Ilipante Diyos ka, na- duha ra ka po. Oh, upat na mo. Balik na duha. Apel ang mga bako nga. Tanan. Basta kay tag duha-duha, bay og laki. Di ba? Oh. Murag usabot, makita nimo sa video ba nga kana sa lida bitaw nga murag na inisabot nga mga mananap nga duha ra gyud nagparid dito. Paris-paris sila nga kita ra gyud duha. Padulong gani ni sa kaluwasan duha-duha ta partner ta magtiayon siguro. Di ba? O di mga batanon pa. Ipasulod anto dito ni daghan. Unya ipangbuhian to ting daghana. No? Tungod kay muna ang plano sa Dios ang iyang mga katawan maluwas sama usab sa nahitabo sa nahitabo kang Noe. So kanang punto o ikatulong punto. Ang lison, ang pagtuo nagpasabot nga musalig kita sa Dios bisan dili pa nato makita ang resulta. No? Pero nito o gani si Noah nga wa pa siya kitag baha. Mabot gining baha. Mo na nga maningkamot gid ko nga mahuman gid nako ni akong tahas ang giingon sa Ginoo nga maghimo ko karka. Unya nalimot siya nga wa day niya himuig sirado ang iyang pultahan. Wala siya kabalo kung saon pag-open. Nga ang kaluoy sa mga tao, nung i-abli ni pultahan kay musulod ni. Wa pa ko kabalo kung saon ni pag-abli. Kaya ang Diyos day naghimo og lak. Diba? Wala man niya butangi uglak ang putahan. Kaya wala man siya ini nga butangi uglak. Kaya parawa na yung makasulod. Naghimo lang yun siya sa iyang sumala sa gipabuhat sa iya. Iyang gikumpleto na ay putahan pero wala ilak. Pero nga nung di niya maabri. Nga iyang tang pasudlon ang mga gustong musulod. Sorry. Wala yun. Wala yun. Di na yun maabli. Suon, wala na luwas mga parinti. Usa, di na baling ang uban dili mo tuo, pero mabot yun ang panahon na makatuogin na sila. Amen ba? No? Kaya ingon pa, ang pagtuo, nagpasabot nga musalig kita sa Diyos, bisan dili pa nato makita ang resulta. Ikatulong punto, ang pagtuo nagdala sa pagsunod sa Diyos. No? Una ang pagtuo, pareha nato kami, nagtuo kami nga
sugo ni sa Dios. Muna nga maningkamot mi dinhi nga makanig mi diri aron nga makasangyo gimis pulong sa Ginoo. Kay dili pa man moabot ang atong Ginoong Hesus, dili pa man pabalikon sa Dios nga Amahan kung dili masangyo ang pulong. Di ba? Kung dili masangyo ning Biblia, dili pa siya mabalik. No? Pero pag kutob sa masangyaw na gyud ni sa tanan nga makasukan, masayod na ang tanan. Una na pabalikon ang atong Ginoong Jesucristo. Usa mo tabang ta nga ma-share nato ang pulong sa Dios. Amen ba? No? Na yun ba? Example, si Abraham, no? Bibiya sa iyang lugar tungod sa pagsunod sa Dios. Si Abraham walay anak, di ba? Muna atong amahan, no? A father of faith. Amahan sa pagtuo nga si father nga Abraham. Ano gi ngalan mo si father Abraham? Baog ang iyang asawa nga si Sarah. Sarai ang pangalan pero wala na, daot na ang taguangkan. Unya tigulang na sila. No, tigulang na si Abraham. Pero giingnan siya sa Dios. Biya sa imong lugar. Biyahe na imong dapit. Biyahe imong mga parente, imong mga ginikanan. Adto ka sa lugar nga wala nimo masayri. No, kita ka ano? Nahinumdum ko sa among panahon sa una nga dito sa Usamis. Mura ko gi kalit lang ko biya dito. Kay mura gyud pahawaan gyud ko ditong dapita. Biya ang lugar na. Adto sa dapit nga asa ka na ko dadon. Dala na ko ang usara pud kabag na kung sinina. Akong duha ka anak kay nabilin man tong usa. Si Mark nabilin man. Ilan akong bag nga dala. Unya balik ko dress booking doon, tanaw ko dili magiging puyo sa una, pero wa gid ko masayod unsay akong kaugmaon dinhi nga dapit. Samot na nagpuyo ko Valencia. Nakaingo mabubi baga ko ning lugar nga wala mo ko ma sito gid pag-ayo aning lugar. Pero tungod kay kabubuton dahil sa Dios. No? Iya kong gipadala dinhi nga dapita. Antod nga wala ko magtuo nga gamiton ko sa Dios karon nga master. Pero tungod kay sa pagtuman nato sa Ginoong Dios mahitabo gyud ang wala nato damha. Amen ba? Dunay mga pagsulay, dunay mga kasakit, mga pagkanto sa imong maagian. Doon na matayan ko kanak, matay akong inahan, no? Pero tungod kay nagpadayon man ta, doon ay buhaton ang Diyos sa atong mga dagsa-dagsa. Amen. Si Abraham giingnan lakaw lagi, biyahe lagi na imong lugar. Kay adto ka sa dapit nga ihatag nako sa imong mga kaliwatan. Kaliwatan nga iguwang na siya, iyang anak, iyang asawa walay daot na ang matres. Kung reklamador pa to siya, mayroon siya, magkaliwatan yung ingon nga, baog man ko. O baog man ang asawa. Ikulang naman ko. Pero tungod kay pag doon na siya pagtoo, iyang gituman ang nabubuton sa Diyos. Bibiya siya sa ilang dapit, idala niya ang pagkumangko na silot. Di ba? Hindi panalanginan sila. Didagan ang ilang mga kahiyupan, kung nadato sila. No? Dito, nakabaton siyang anak. Kagingan man siya nga, makabaton kagyud anak si Abraham. Gisulay pa gani siya. Di ba? Si Isaac nga iyang bugtong niyang anak, gingnan pa gyud siya sa Ginoo, kung tinuod gyud ka nga na ipagtuo, bisulayan ti ka rin. Dada na imong anak dito sa Mount Moriah. Dada na si Isaac dito. Kung ihalag na sa ako pinagis pagsunog. No? Gituman man niya, wala. Gituman niya. Kasamtang naglakaw pa sila. Ingon taon si Isaac, tay, nasa may atong halag. Ingon siya ang Ginoo mo'y maghatag. Kuha si kabalo si Isaac na siya dayang ihalag. No? Uban sila. Mupay gadag salong. Anong salong bitaw ano? Tagub man na sa kanang Ayan, idagpot. kanang mga pine tree nga
Pasan siya. Ay, atong ihalad ani tayo, huwag ka magdala. Ay, ang Diyos maghatag anak. Pagkabot dito siya day ang gapuson, siya day ang sunugon ipatungtong dito salong. Pero tungod kay nagmasinugtanon siya sa Diyos, nagtuman sa kabubuton sa Diyos, ang iyang pagtuo, maghatag pa siya laing Isaac. Di ba? Pero sa diyang iyan ng buhaton, nadungog siya niya ang tingog sa Diyos. Abraham, ayaw na hilabti yung bata. Kita na nako. Kasayod ko kung ansaan nasa mong kasing-kasing. Kuha ang bata. Paglingi niya, kita siya dito, dako kayo sa laro nga nasangit sa dili ang sampinit sa tuwa kay bulunsari naman. Ang gitawag sa Biblia nga sampinit dito, tag-ana katag-as ang mga tunok, bagon, di ba? Ingani kadagko ang tunok. Nasangit dito ang salaro, anong gitawag der. Yang ikuha mo yung isunod. Ipanalangin siya sa Ginoo. Si Isaac nakabaton og anak nga kaluha. No? Sa diyang naminyo si Isaac na iyang bugtong niya nga anak, usa lang kabog anak niya, nanganak og kaluha, mo na si Jacob ug si Esau. Kunya gipanalanginan pag-ayo ang iyang mga kaliwatan hantod midaghan ang katawan sa Israel. Pinaagi sa kinabuhi ni Jacob. Amen ba? Nagtuo ba ta nga gihimo ni sa Dios? Nagtuo sa ta nga buhaton ni sa Dios para nato. No? Ingon na si Abraham nagmatinunanon. Ibiya sa iyang lugar tungod sa iyang pagsunod. Laing example, si Moses, no? Si Moses mipili sa pag-alagad sa Dios kaysa mga bahandi sa Ehipto. No? Unsa man dai si Moses? Si Moses usa ka Hebreo, anak sa Hebrewanon. Di ba? Unya ni atong panahona. Tanan nga ipakatawa anang panahona, ipapatay. No? Unya gitaguan sa inginan tulo ka bulan. Si Moses, di ba? Taguan sa ilalom sa kuan, kanang katre, kanang di magidungog badungog ang hilak ba? Kanang paghilak sa mga bata kay badunggan na ay nagbata diyan ang hilak, pati na. No, may order sa hari. Patyo na ni mga bata nga natawa ni mga panahon na. Yung si Moses, lain din ni mga Mosisan eh. Di na mo. Gatong Moses nga gipaanod sa pagisud bukag o sa basket, di ba? Punitan sa anak sa prince. Ibutangan nagpalutaw, ibutangan asfalto ang kilid para dinhi usulag tubig. May mong waterproof, gitakluban. Kunya, isunod-sunod ay ni Kura yung magulang, isunod-sunod, kikisay magkuhan eh. Nakitaan sa mga kanang mga kandidata sa anong mga babae ng mga kauban sa anak sa prinsesa. Sa prinsesa. Ang una nakita ka ito mga Mga alipures. oh. Di inan nga, uy, mang nalagi, nagbukaw niya ka bata. Kuwagi. Di, iyang gini. Ako na ito ning kuanon, ako ning isipon nga anak, ako ning atimanon. Padakon ko kini. Sama sa prinsipe. Diba? O di, nagkuha si Moses. Gikuha sa prinsesa giadap. Wala na yung mga hari nga mo magpapatay. Iyan ang mga anak mo. Nagkuhan nga, patakong ko nga, isipon ko nga akong anak. Niduha sila sa anak sa hari. Nagdako, parehag edad. Unya, giisip siyang anak po sa hari. Di ba? Unya niya itong ikayo na samtang siya nagdako na samtan niya. Nga Hebrewhanon na siya. Dili siya anak sa prinsesa o sa dili siya anak sa hari. Nasabtan niya. Munang pero gipapili siya. Gipapili siya sa Ginoo. Di ba? Sa may mong palabihon. Kanang mga bahandi diya sa Ehipto nga ihatag sa imuha. Yung una, dili na ko ni, piliun. Piliun ako
luwason ako ang Israel. Giginan man siya nga, dada ang akong mga katawan nga mao na ang Israel. Luwasa sila, dada sila dito sa Kamingawan. Magituman ni Moses, di ba? So si Moses, tungod sa iyang pagtuo, gipili niya ang pag-alagad sa Diyos kaysa mga bahandi sa Ehipto. No? Imbis nga, makapanag-iya siya mga butang dito sa Ehipto, daghan ang mga bulawan kay ang Ehipto man ang pinakadato nga country. Pero, tungod kay nagtuo siya sa sugo sa Diyos, wala siya pilihan ang mga bahandi. Ipili niya ang pagtuman, lumubutol sa Diyos. Mao na gipangunaan niya ang mga katawan sa Israel. Kaya ang tinuod nga pagtuo, makita sa pagsunod o sa pag-alagad sa atong buhing Diyos. Amen ba mga igsoon? Amen. So, ang pagsalig sa Diyos, kay ang Diyos matinumanon o nagbalos sa mga nangita kaniya matugpa. No? Sa verse 6, atong balik kong pagbasa. Verse 6, yung dili walay magpahimot sa Diyos kung dili pinagi sa pagtuo, kay ang muduol sa Diyos kinahanglan gayud mutuo nga adunay Diyos ug gantihan niya ang nangita kaniya. Mga mga igsoon, ipapili ta sa Ginoo kung kinsa gyud ang atong pangitaon, ang iya habang gingharian o ang mga butang ning kalibutan. No? So, mao nga kita mga igsoon, kita usab mga tinawag sa Dios sama sa mga naunang mga katawan. Wala na tay laing hisgutan pa nga mga tao sa Biblia. Kay bisan gani kung atong subayon kaning Tibuok kapitulo 11, naghisgot na sa mga tao dunay hingpit ug ligpon nga pagtuo ngadto sa atong buhing Dios. No? Kung atong subayon, lakip na nila ni Josue, lakip na nila ni Satan, bisan pa gani kato si Rehab na usa ka babaeng nagbaligya sa iyang dungog tungod kay nagtuo siya nga dunay buhaton ang Dios. Di ba? Iyang gitabangan ang mga Israelita ang makagawas. No? Naglaom ko nga doon na tayo mga nakatunang karon nga kauntagon. So, atong manindog o atong awitan ang atong buhing Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Ang Diyos man ang atong lalampanan, atong awitan ang atong Ginoong Diyos. Lalampanan ka, O Diyos kasagugman, ang kalinaw kung nabatunan, iharap sa imong giliran, pagkabutan mo, Ginoo. Dalampanan ka. Dalampanan ka, O Diyos kasagugman, Ang kalinaw akong mabatunan, diha lang sa imong kiliran, pagkabutan mo, Ginoo. Sa makausap pa igsoon. Dalampanan ka, O Diyos kasagugman, ang kalinaw akong mabatunan, diha lang sa imong kiliran, pagkabutan mo, Ginoo. ikaw ang dalampanan ko. Yes, Lord. Dalaygon ka o magkikahong nga mong Diyos. Nining taknaa sa kabuntago. Nagabalik kami sa pagduol kanimo. Aron paghalat o mga pagday o mga pagpasalamat. Salamat o Diyos sa mensahe nga mong gipabot ka namo, Ginoong Diyos. Inaagi sa pagtuo. Among nabatunan, Lord, akong mga pag-ampo,
gabutangan mo ug hingpit nga pagtuo ang among makasing-kasing. Timan Lord, ang lig-unon ang among mga pagsalig kanimo Ginoong Dios samtang ana pa kami niining kalibutana. Ikaw Ginoo mugiya kanamo binagi sa imong balaan nga Espiritu Santo aron Lord makalahutay kami hangtod sa imong pagbalik. Tig-una kami sa bisan unsa man nga mga pagsulay nga mabot sa among mga kinabuhi. Dasiga kami Lord uga kuha ka namo ang mga kaluyahon, kuhaa sa mga kasing-kasing ang kalaay sa pagpangalagad kanimo. O gitugot nga makabaton yun kami, o higit ka pagtong pagsalig, o dili kami mahimulag, o misalaag sa among pagpangalagad kanimo. Ani ang imong mga anak, Lord, ang uban, wala makadangat kini Ginoo. Tungod sa panginabuhi sa imong mga katawan, ang mga amahan sa panimalay, aning adapit, Lord, ikaw magapanalangin sa ilang pagpangitag panginabuhian. Ihatag kanila ang maayong panglawas kanunay ang kusog ug kanunay kang mugiya kanila aron makapalangan nila ang mga grasyang ilang kinahanglan magamit alang sa adlaw ng pagkinabuhi labi na gid sa pag-alagad kanimo. Panalangin usab ang mga anyahan sa panimalay nga niya karon Lord sila ang magatiman sa ilang mga kabataan paghahatag ka kanila usab og kalig-on dugang pagtong pagsalig kanimo aron makalahutay sila ug kaming tanan magpadayon sa among pagpangalagad kanimo Ginoong Dios. Naglaom usab ako Ginoo kining dapita ikaw ang mga panalangin sa tanan ng mga opisyalis sa ginahimo karon nga panagtulong panaghiusa sa mga pangulo sa mga lumad. Ikaw Lord ang patiniwala, ikaw ang mamuhat sa ilang kinabuhi aron Lord ang kalinaw mad-am ko namo ani nga dapit kami tanan magkalahutay, magpadayon sa among pag-alagad kanimo. Bugos ang akong pagtuo. Naglaom akong igiduog nimo sa langit ang akong mga pag-ampo. Hindi mo kami ipanananginan. Lakip ang among panginabuhay. Sa ngalan sa Panginoong Kristo, ang among maluluwas. Amen. Amen. Manglingkod ta. Palihog mag-insulta noon. Ato sa kadang bahin sa akong panibahon. Mga kahit sa no-orange. Wala ko padalag antipara. Pero sige lang, malakay tripping. Ako man ang favorito nga verse, no? Andam na ba ka nga doon natin pagtuo?